sa ayun doon ano sa cloud. Ano sa tanan ko dugay ang pinili.
amin kay murag kuan. Murag mo na. Anak. Labi na og dari ko may anak pintahan ng mga kuan na skillet ba. Dari-dari on ice cream o anak. Kalap ng ana day no. Okay na na. Tuhat. Okay na. Di man na po na. Ano ka ang ang kuan? Thank you.